Asa kata mo dalon karon? Aha! Let's have a trip to Cebu southernmost tip. Dali na! Human sa 4 ka oras na mong biyahe gikan sa dakbayan sa Sugbo, ania na kita sa lungsod sa Santander. Dali na, mag-uba na kita! Dinhi atong libuton ang lungsod nga walay sama ug nagsilbing ganghaan sa kasilinganan isla sa habagatan. Ang maong lungsod usa sa mga nagpatigayon ug mibuka sa digital tourism niadtong 2015 nga gituohan ni Gobernador Junjun Davide nga dakong tabang sa pagpalambo sa turismo sa lungsod. Na ay taga-telecommunication company o kanang tie-up sa provincial government o sa local government. They asked if gusto ba may nga ma-promote ang place pinaagi sa digital tourism. Nindot kayo kay ang mga batanon karon dili ra biya ganahan o magbasa-basa di o brochure no di na ganahan. Naghatag kini og mga kasayuran bahin sa mga talan-awon sa maong dapit og nagsilbing mobile tour guide. Ang mga QR code gikalap nila sa iladong mga talan-awon sa lungsod, sama sa Sanayon, Municipal Hall, St. Gabriel Church, Baluarte, Belfry ug southernmost tip. Ang maong mga lugar dili lamang nindot sa atong mga mata, aduna sab sila'y tagsa-tagsa kakasaysayan. Mao nga ang mga gikalap nga QR code makatabang ug mas makalingaw pagyud sa imong paglaag. Now let's go to the top to have a nice view sa lungsod ug silingang mga isla. Mao kini ang Tostados. Nakatilaw na ba kamo sa lami ang delicacy sa lungsod? Pwes karon, dili lang nato tilawan kung dili ato sa dingsayran. Wala makailaw Tostado nga taga Santander. Dili makumpleto ang mga gasto-gasto, mga pista-pista dere sa among lungsod. Kundi maglutog Tostado kay gawas na i-serve ni siya sa bisita. Ini po siya, gamiton po ni siya para bring house, take home ba. So, ang mamisita diri sa Santander can mag-expect yun na sila nga padaan sila Tostado. Ang usa sa sikat nga magluto ay dinhi mao si Nanay Pabling Puntal nga maoy midaog sa dihang nagpahigayon sa palamiay sa pagluto og tostado. Ang tostado ginamagikan sa itlog, banela, asukar, harina ug mantika. Ang 4 ka proseso niini sa pagluto mo ang batil o mixing, ligis o kneading, hulma o ang cutting o horno ang pagluto sa hinulma. Matud pa nila ang forma sa tostado inspired gikan sa buwak nga santan kung diin ang maong buwak susama og tunog sa Santander. Truly Santander beyond compare, ang yanong lungsod sa kinatumyan sa habagatang bahin sa Sugbo. Lisod gyud nimo matandi sa uban. In Santander, one of the good things you can do is to eat tostado and its beautiful scenic view. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita. Kini si Mayor Baby Wenceslao sa Santander. Nag-awhag kaninyo sa pag-tanaw sa Mag-uban Kita. Uban sa atong host nga si Sam Monte Carlo. Matag Biyernes. Alas 7 to alas 7:30 sa buntag sa CCTN Channel 47. O bisita kamo sa among nindot nga lungsod sa Santander. Salamat.